Anyang laki din! Bes, kaya't mo asawan, nag-order ka niti okay nga ilakom. Wan kumare, naimbag lang nga ilakok dito ayan tayo. Kan, i-online ko matan Ay katuwan mayat na ita. Aywan gayam, anya tinorder mo, bagka di wan hudis. Bagpailaan kumare. Intol adan to manen kwartak. Sakto manen agorder iti hoodies ken sapatos. Ay, gusto lang nga pagtinalam, tagkitak to mamut iti para kanya. Manong iti may Isabel, kumare. Makapasin na iti presyo na kumare. Class A nga minti in-order ko. So anangina talaga. 22K ti may Isabel. Oh my gosh! Naginamutin kumare. Hun kumare. Inkedemak takayat ko talaga ti mangrugi ti negosyo. Nangina tinanggatang ko. So medyo may kamahalan no ilakok mat Ay, katuwan ako kumare, tapno adamit ati ganansyam. I-live mo to pa iti Facebook, tapno adu ti gumatang kumare. Ne, apay nga ading. Linukatan mo dun na itakakaiso ng alkansyam. Wan manong, linukatakon Ket manungay. Ay, kat adamot na ornong ko at 3-5, manong. Ah? Igatang ko man iti bagala ko ni bakla. Apay, at nabagala ko na ya. Adda manong, nagpipintas nila ako na sika. Naggapo iti bel ng nagpipintas. Iso gumatang ako oray may salaang manong. Anya. Tato damamit ususarek no kasi arumwarak. Wino adapasken apapanak. Apay, mano ayaw ti presyo dagiti lako na abag. Ay namanong, nangina sika. Tanangina mo tinanggatang na iti bel. Agit ala. Gumatang ka. Tapno awan makun ko na mading. Ay nawin manong, gumatang ka talaga. Uray anya pa iti bagbagam. Kunamotlan o agtultuloy ti lako na tiawanan pa'y. Nay, masay. Ada ka di parikot mo. Agsasao ka magagmay-may sa. Day man na bakla. Kundi lako iti bags. Kunamotlan o nagpipintas ti lako na. Aniya, no kasano ti kinaalas na abakla, iso mo ti kinaalas dagiti lako na. Ay, unay daytan apa nagsasaom maseng. Pudno mo ti bagbagak na na. Ay, kunak tumot. Apay, nakita maya dagiti lako na ta ibagamon na nagaalas. Kakakita ka di dagiti post na iti Facebook. Imbes a katawaan kan uyaw, mapan kagini gumatang iti lako na, hapaw. Makagatak iti bag ko brand new, nana. Saan kat nga ukay? Aniya, mala, innakon. Ibagayo kan kuha na no makita yun, nana. Nagaalas dagiti lako na, ibagayo nga imbagak. Ay na, nasayatay may ka kumare. Ada good news ko ken ka. Ha? Anya dayta kumare? Ada napinta sa bag nga ited ko ken ka. Saan ko napabayadan? Apaw, nagsaya atin ngayon kasta kumare. Linukatakpay mo ti alkansyak, tako na nga isutigatang ko iti bagking ka. Saanan, mare? Ited ko la ken kan. Ngam saan ka nga tamalugi, no bilang laang bes? Saan ko, mare? Among ka di? Idilino katak, ti Bale ginatang ko. Kinaot ko amin na bulsa ti bagalinaon ti Bale. Ay na, at dadala sa nakakabil. Huh? Nagatumari No isukat ko din chay. At dami siguro na surok a 10,000 iti Philippine peso. What? Wan kumare. Kan malaksi di ti dollars. At the gold a kwenta sa nakita. Ay na, nagswerte ka mo tin kumare. Wan nga rod, mare. Iso nga amo kadakkel ti maganan siya kiti Bale ginatang ko. Ay na, nasayat nga rin no kasta, abes. Kita na, iruan mo nga rin ti bagaytid mo kanyak. Tagitaag no may bagay mo't la kanyak. Ala, wan kumare. Agtugaw ka dito Tamang isagana at biti ti kapeta. Irwar ko ti bag intol madandama. Oy, Bet, nangalaam ngay mo titiday tabag. Kwa, impadawat ni bakla kanyak. Ni,
Naimbag man tayong padawat na lakan ka. Saan na pinabayadan? Ay katwan Impadawat na laangan kanyak, tadang aming gold a kwintas ang nakaot na iti bulsa dagiti bag. Kitamom ka di kumare. Saan la day ta? Adapay ati naalan na adolyar iti bag. What? Wan! Iso ano kaya't mumod nga da free a bag mo, mapan kamot ija ayan ni bakla. Anyat amom no nabimbindas pa iti itid na king ka, ngam iti intid na kanyak. Jakla pagtatakunan? Ha? Makagatak iti brand nyo abag. Asaan anaga po iti okay? Maawatam? Anya laki din. Wa? Awan man bibiyang ko na. Uray nga pa iti pagpagaday di amasing iti liklikod Katuan, bayam kadilat tano anya dagiti bagbagana. Basta siya, awan ti amo kadagas nga nararamid ko kenkwana. No awan na ti panaglakla ko kiti bags. Anya kuma, whatever ako na. Amumatan ni Maseng, amin ang makita na kat ikan na iti dakas aka ipapanan. Nakatukat nga ibagbagana. May salaang ti kahit asawan day tanana. Apal na laang kit di Ay, podno day ta, naku namon, apal na laang, iso nga daw, ti masaasao na itiliklik-uram. Gambay am lata, ituloy mo lata gumatang iti bales nga ilakaw. Bareng adunto pa iti dollars ang maalam iti bag, swirtim day ta. Ay wala na. Sapay la kumarod ta kasta. Nay, itay ka pa palpaliwan na Maseng. Itay ka pa nakamulang lang Ay. Sinay ka pa, sinay. Apay, ada ka di parikot mo Awan parikot ko. Adala pang panunutok nga ramidak kuma. Anya day tangay. Kahit ibagam kami natap na mukmay. Pampanunutok nga ilakay. Anya nga tanong gumatak mag-itibag nga ilako. Anya? Bag nga ibagbagam may. Wan lakay, kas itilako ni bakla ngay. Anya? Apay, tuladan tilaklako day bakla. Kahit kunak man no kuna masana na saya day negosyo. Kun kunakla dadya ngam idinaamwak nga do kano ti dollars anahala na iti bulsa dagiti bakain. Kasla kahit kumutan. Saan la kano a dollars tinaala nakit? Adapay kano ti gold a kwintas. Anyat amuta ngay lakay no iso mati pagbaliwan ti biyagta. Ha? Wan, kunamo na. Inton bigat. Inakman withdrawan ti kakaiso ng urnong ta iti bangko. Ta isuman mati igatang ko iti bail. Sana bale, ta into no, adon to mati maala ta a dollars kan gold a kwintas. Isublik to matlaang, ang mga no ag times 5 bay. Nga lakit din. Nay, nagsapa ka matan Maseng, papanam ngay. Inakijay na na. Inak man, i-withdraw ti savings mi kinilakay ko. Apaw, naimbag kayo pa itada savings yaw. Katuan anana, nga manulang mat day. Igatang ko man mat itibel, aglakwak man mat itibag nana. Ha? Ani kas iti ilaklako ni bakla ti ibagbagam? Kasta ka day? Katuan. Nay, nakaskas daaw man Maseng. Kat katawa am ti bags alako na. Gam ita aglako kamat. Awan mat dakas na nana. Sa bagay mat kit di talaga nga awan dakas na. Isuna laang ta saan mo kumamot nga inuyaw kan kinat katawaan ide. Naamwak ngamin nga alo ti dollars kan gold a kwintas anaalaala na iti bail. Isu na panunot kumot at aglako nana. Kasta. Ay katuan malaing ka nga rudan. Masing. Wan nga raw, aguyaw ngam agtulad mo't nga raw. Awan kit di ati sa bala man panunot na negosyo. Iso nga idinaamuan na nga dagol a kwentas ken dollars an alala kiti banks kahit namatan ti aglako kuno. Anya lagi din. Katbay at aglako mo't, dipindilat tamot akadagay ti tataw no asino ti kayat da paggatangan. Sa bagay mo't kit di Oray sakit mas daawak mat ngam binaybay aklatan Wala na.
Uy, bentay lata. Sapay la ko mga ron. Tamaila ko na dagiti bags. Ala ko na. Nagmayat laki din nga katawa iti sangwanan na dadya babae, bes. Kumangaron, mare. Bayan tayo latan. Kumanatawa, iti naamuan na ngaglako ka itibag. Ngamita, tinulad na mga tilakom, tawanan bain ang masing-sing-sing. Bayan tagla ko lata, kumare. Kasi tinako na ni Antimona. At dalat ta kadag iti tao no sino ti kaya dapat gatangan. Sa bagay magkidi, bes. Umay ka man kidi, di balay. No awan aramidam dito balay yo. Ha? Tapay aya. At da kasangsang patabel ko. Duwata man nga ag-live. Ay, katwa na, hindi talaga ayam. Ay, nahagyaman na, kumare. Sana balit, adatangtan mo. Kan karunan na. At dapat free ang bag mo. Ay, lakit din. Kayat mo asawan, mapan mo motan alaan ti in-order mo a bags nga la kung maseng. Wana na, ada ka nun ijay ili, sigun iti nagorderak kat. Ay, kasta ka day, katwa na. Oh, apay akas na saan kayo ang maragsakan iti panaglakok mo iti bags na na? Ha, anya saan ang maragsakan nga ibagbagamot? Nagtamnay mga min ti panagsungsong batyaw. Apay, ti kayat yaw, ni baklalaang ti aglakaw? Anya? Saan lang mo't nga iso ti ada kwarta na? Nyalaki din? Hala, inikam na, nitidakas aka ipapanan, ultimo pa ng sungbat ko kan ka, salbag. Katpud no mga minana. Ala, labsan kayo pa'y tain nakon. Umay kayo to jibalay. Tagpili kayo to mo't itigatangan nyo abang. Mala, wo, ninkan. Nene, nalukatak amin ang abag ng pulos mo't nga awan tinaalak a dollars. Wano gold a kwintas. Anya? Talaga naman paklan nga ulbod daya bakla. Ha? Tay supay tinakabasol king ka. Wan tayo sumad nga may tinapanay bagbagay ti tao. Nga da ka no kwintas kan dollars anarala na iti bag. Kunkunanan sa laang mat. Ti awanan bain na nagalas a bakla. Dakamuking ka masing. Ura imbaga na nga da gold a kwintas kas kada dollars analala na itibag. Saan na mga imbaga king ka atuladan mo tinegosyo na. Sana ya? Anya? Sa ita, si kapay ti daganas na makaungot king ka na. Ay basta, ulbod daya bakla. Salot na nga sa lipunan, sinungaling pa. Ay, pagtalaw ka man langan dito isang wanak masing. Maasara ka talaga king ka. Ang mga no ipakan ko amin dahi tabag king ka, nay, salbag ka. Padaanak man dadya bakla dito'y nana. Ha? Tapay ni bakla. Ada ka daitad mo kan kwa na. Nya kumangay mo daitad ko kan kwa naman. Pagsasawak kidi at yawanan bay na bakla. Aniya, namumpaklan nga ulbod ti awanan bain. Ay mabait lang. Anyat kayat mo asawan. Tapno mo yun nana. Amin anilaon ti bail a ginatang ko linukatak amin. Kinaot ko amin a bulsa na ngampulos mat nga awan nakitak a dollars. Wano uri gold man la kwintas. Kat anya kumaita. Basol daya bakla. Ulbod a talaga. Kung kunanan sa laang mat nga do tinaala na a dollars kan gold a kwintas itibag ala ko na. Si kakit di mat. Kasano kumamot nga ulbod kat nakitak mo tagiti gold a kwintas a naala na. Kastamot tanti dollars a napanain sukat itibang ko. Ha? O naikan maseng, tila ipagpabason mo iti sa bali a tao. Talaga ajak maawatan ti ugalim. Mala, urayim ni bakla lumabas, ta iso ti pangibagaam, no niya ti makunanakan ka. Yan lakit din. Awanan kay tibain, salbag ka. Mabait lang. Pagsawan na kumapay mat Oray saan ka nagsaupay?
Si Kapay at talaga tandaganas na may ibaga kanya asyak ti ulbod. Kwa? Apay, imbaga kayakin ka tuladem ti negosyo. Inalukoy ka kada gumatang matitibag. Saan man? Ha? Sa ita, siyak pa'y tinakabasol. Basol ko nga rod, no apay nga awan na alam iti bulsa dagiti bagadalas, when no gold a kwentas, ha? Pasensya ka kuman, kumari. Pasensya, kumari. Salbag ka. Iso sigurong awan pulos na alam iti bulsa dagiti bag, kaputan nagalas ngamin ti ugalim. Saan nakakaskan ka, iso asiguro, mararanaak dagiti bag nga damaala ka blessings. Naatap ti blessings ken ka, gapu iti ugalim, kas di lang dahin ta. Anya? Isosan at ilay pagpabasol mo kanya ka. Maminsan pa talaga si Kamasing, ha? Amangan nung masiglot ka kung nagtumat. Siglutan ka akaslanwang. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Hey! Salbag ti amin na salbag. Salbag dumanan inton madamdama. Inton rapay. Sagpanag. Aging kaaldaw. Sagrapi manayin. Salikide. Ay, apo nga. Nabarbartak ka man na niya. Anya kamad nga. Ha? Ay. Si kamagayam, Maria. Kitaam ka di dayta. Gapo iti kinabartak mo. Sa anak pa yun ang mailasing. Anya kamad nga. Makauma adi tikasta nga ugalim. Ano? Awan lang araw doon di maitultulong mo kanya kaya. Ay. Nagadumanan nga ibagbagam. Oh. Ay, nukas talata na ka na yun nagsinatalaangan. Makauma ka nga. Anya? Nauma ako ni tikasta nga aramid mo ya. Napatpatag pa yun ti arak ng datao. Anya lakit din nga. Ay, awan mo, turyong. Ipangpangrunam to mo nga may, hindi ta kinaartak mo. Ana? Anya ngay ita, pinanawan na kan ni Maria. Nagsingpot ni Maria ngam inabusom to mo, ti kinasingpot na. Ay, uy, ngarap na. Kasta una yung babawi, ngam talagang empay-payso na, tipimanaw. Nagawit na ili da, nana. Intugo na liwliwa. Liwliwa nga ibagbagamat. Ay, talaga nga awan ti umuna babawe, turyong. Maamiris mula ang ti kinapatag ti may sa abanag, wano may sa atao no awan ton a makitkitam. Adal day taken ka, sapay la kuma, tanoad dan tumadan, ti sumaro no a babae ti biyag mo, ay kat baliwam kumamatan, ti kinamanginom mo. Ay, una na. Magbalbaliw ako na talaga. Talaga gaya mapinanawan na ka ni Maria, pare. Ha? Asino, matichis mo sa nakaibaga iti day taking ka? Burloloy? Nay, saan ka na mas daw, pare? Amumot ang tao dito lugar tayo. Naparpartak nga agwaras ti chismis, ngam ayuda. Ay, sa bagay di ah. Ngam pudno, pinanawan na kan. Si kaki di mo. Way, pinanawan na ka. Nya laki din. Ano nya? Naragsakan, tanasong bata kong ti saludsod mau. Agpiyastakan. Awan na nga ron, pare. Sapay pa naglalamag ita. Kaasi ka mat, ngawan kakap-kap mo, toroyong. Saan apariko dayta paray? Iti dayto akin na taer kaw. Parikot ko aya na kita. Pulos. Anya? Nagaduli tayo, giigin no talaga kayat ko paray. Oray po time, into no may alawas, at da isang pagkaw ko naktumay.
Dahita ka man, pare. Kas kalag suksukat iti kawas no agsukat kay ti babaya. Sana all nataer. Nyalagi. Saan mo't apan ng ilastaw ngam no bilang taaklunan na? Ada mabuko ko abalay? Yeah. Ha? Wan, basyang. Puno ti bagbangak. Iso asapay ako mataklunan. Nakaw. Promise. Saan kanto pulos nga nagbabaway? No siyak ti ayatay mo kin ipatagmaw. Agbiag ka akas na prinsesa. Kung tumay. Sapay la kumatapod no amin ito ibagbagam, Toryong. Apay, anya ti panag ko naman kanya. Ulbaw. Sana ang ulbo niya. Malaksi ti kinataer ko. Sana ang ulbaw do. Puno namin ti bagbaga. Basang. Kaya mo asawan, inyawin mo, ti bagbagam ang babae, pare. Ay katuwi na. Apay kapaw. Nyalaki din. Talagang impay-pay sumada. Ngam, nasingpot ka di mo lang kasi ti kinasingpot ni Maria iti. Amangan ki di mo no saan tumanan ang makaanos kang ka pare. Si Kaki, di mo pare. Kaslamla ko na, nakalalas ti ugalik mo ta. Saan mo dagas sa pare? Nakunak lang Tani Maria ngamin iti. Kat inananusan na ti kinamamartek mo. Basta tinapatag itake, adan ni Masyang iti biyag ka, oh. Sapay la ko nga ron. Tamaanusan na ti ugali kan aramid mo akaskin ni Maria pare. Ay, iti di abiyag. Salbag. Hay, salbag manay. Unay kan? Nabita pa yung kastakit din tiraramidam? Idi kalman, napan ka iminom. Sa ita, nabarbartak ka manen? Ha? Naglamok lang aro doon ti panawon. Imbes nga adda ka dito balay akakinapkap ko. Ngam saan mataray tamag arak ti mapan mo sangwan. Ay, salbag kiti! Nagado ka nga mo. Igidgidan mo ti panagin inom mo itinalamis a panawon. Papananangay no san alumsak. Hay! Lalaki, hindi nga ibagbagam lumlumsa nga. Apay, kamoy. Pudno, matsanay ah! Naglamin lang aro doon. Uminom ka pa'y. Nagbatit lang aro doon. Sakat lumsak. Ay, anya lakit din. Kisulnutin, Yaman Sulnotan niya? Ay, nukas nalatan na ka na yun. Jaklam Montoryong! Nay, sumipgatan ngam umay ka dito'y balay may ngagkat katawa. Oh my God, pa ipapas ti pa nagkatawak na ana. Ha? Nagkarumot ti kabarbaro a girlfriend ni Toryong. Hay, no kasano ti kinasingsing pati din ni Maria. Isumot ti kinang iyong ngiwat ti wanan bay na babae. Aniya? Nakapigpig sa tingiwat na. Nagpasit ka no, ti mabagbagi ni Toryong. Sakit, uminom pa iti arak. Igidgidan na itinalami sa panawan. Papanan na ngay ka no, saan alumsat. Ay, chismosaw. Nakangagamot itinay ta. Ay na, amuyo matan. Kasla adigi lang tinagbadan ti balay mi katakwada. Nang nagkopag sarasaritaan data na barbartek ngamin manin ni Toryong. Ay, una yung talumsak. Nalabas. Wan, lumsa ka talaga. Pudno man ngamin nana. Naglamis ti panawan. Sakit arak pa lang ti kanayon na inuman. Lumsak ka talaga. Ay, uray po utam nana. Saan ngagbayag? Panawan damanan ni Toryong. Salbag! No
kastamlatan na kanayon, nasaysaya at panawan kan turyong. Anya? Ay, unay kan pa siya. Saan ko mamakastama? Awan lang nga ro ti maitultulong mo kanyak. Di ka pa'y maitad ti pagragsakak. Ay, salbag ka. Unay mo araw na kami mo dahi tuwin. Ayak! Dahil tala inom mo ti amom nga aramidan. Tunggal sumangpat ka. Limsak! Panawan kan kunak tumad. Nagrabaw mo tin, dahi taarason mo ba siyang? Dahi talaka mo limsa mo ti bagbagan ng laki ini. Namabartak ka, kunamlan asino ka agpuk-kapukaw di tayo igid. Ngaminton makaawid ka, limsak mat, ay salit! Ay, pangasim mo, abasya. Saan na kumama panawan? Kasano ako ngayon bilang lang. Ay, makamu ka! Iso siguro pinanawan na ka ti girlfriend mo, edi. Gapo iti kasta nga ramid mo. Ay. Nagbatit lang nga rodan, inom ka pa'y lang nga inom. Ha! Panawan ka kunak tomat! Ne, itaman pa saan ka matagtagari, pare Turyong? Nako, nagunag pa iti sinnaay mo, pare. Kasalad na unag ka pang panunutam, ah. Pare ko kuman ni Basyang, pare. Ha? Tapin ni Basyang, pare. Pinanawan na ka man, ay. Saan pa'y magkidi, ah? Ang kanayo nga nga iso ti bagbagana. Ay, pare, amangan mo't nga may nupod no tinadamak ko. Ha? Naglamin lang aro dun ti panawin. Arak pa'y lang ti kanayon mo sangsangwen. Papanan lang ay ngagpaiso no saan alumsag. Anya? Nakadamaga mo itinayta mo pare lando. May lumlum sa nga. Siyak pa'y, mangag ko amin ti saan amang mangag pare. What? Nagbatit lang aro din. Sa lumsag pa'y lang. Papanan na ngay at talaga. Ay, panawan na ka nga talaga. Pare ko kung araw pare. Kasano ako ngayon panawan naman na kasi tinaramin ni Maria. Unay, ngagpaiso ti biyag ko naya. No ni Maria kat pinanawan na ka, gapu iti kinamamartik mo. Ni Basyang mat ita. Panawan na ka, gapu lang iti rason alimsak takiret. Anya laki din pare Toryo ngayon. Nakababae, napaka-istoryaan ti lalaki. Ngagpaiso. Pangaasim, abasyang. Idisam na kita pag ngayon mo, pangaasim. Saan na kumama panawan mo? Ano niya mo dati mo? Awan, di makaanusgan ka kunak tumad. Ay, kwa. Ikaring, nagbalbalaw akong basyang. Basta saan naklaan nga panawan. Ay, saan? Diyak lapat yan dahi ta, karing-kari. Nawayakan, nguminoming ka na kay kahit mo. Ha? Di pa lang agnanayon alumsak ti salit. Anya? Ay, talaga ka di nga iso lang ti pare mo na italimsan. Kadwan! Oh. Imbes nga agsapol ka iti solusyon tapno saan alumsak, ngam saan mo takarkarwam lang. Gapo iti kay inom mo iti arak, igidan mo ita pa naglalamin, awan lang arod na batin. Aha! Awan ti babaya makaanus kan ka kunak tumat. Day tala inom mo ti pangpangrunam. Ay, anya laki ding. Awan mo, Toryong. Awan mo na talaga. Hoy! Ay! Chokoy! Saan ka mama? Kung manatawa nito. Nagalas ka baklaw. Awanan, pinanawan na ka ni Basyang gapi ti parikot na kin ka. Anya? Ngampot numat nga minti kanayon na ngay bagbagaken ka. Akanayon kumatamang mangag. Tanagpigsakin nga rutang iwa na. Naglamis lang nga rodon ti panawan. Sakit igidan mo pa ti kanayon nga uminom. Papanan na ngay no saan alumsag. Ay, sumardeng ka ta napudot ti ulok itang. Oho! Napudot dami na babae ngayon awid mo. Kat pagpapanawan da kan. Gapula ang ditakirret alumlumsag. Anya laki din. Nita, ituloy na jo! Nay. Makapalag! Naimbang pa'y kanyang. Taurag ag-ice aming aglawlaw. Uray ibagada abakla kasan alumsag. In fairness.
Kaya't wasawan, awan manan ni Basyang nagtalaw manan. Katuan, nagtalawan. Tas sigun iti nangag ko salitaan day di na minsan narami. Kanayon ka no lumsag ti karet ni Toryong. Gabi ti kanayon na pa naging inom. Ay! Anya, ay uray daytan arason. Ay, oras siya mat anana. No kasya mat lang nga nagbati lang arudan. Sakit ka namin pa lang nga uminom. Ay! Talawa ka talaga. Ay, sika talaga. Makanaanos mo, titigas niya tao mo. Naglamin ti panahon nita. Imbes ko maakadwan na ni Basyang ijibalay da no kas diyang yawan trabaho na. Saan man? Taarat isang sangun na tawa ng bain. Anya ngay nga raw, pag nakman na ah. Kanya nga ita, tinalawan da lang aro ti salit at Toryong. Ni Maria Idey, saan akas na tirason na no apay at tinalawan na ni Toryong. Parikot na laang ti kanayon na apa naging inom. Angam ni Basyang, ti parikot na ti karat na alimsak. Ay anya lakit din, nagrabaw. Ay napaw, kunaklaki din o sino ti kasla nakakaasi ang masabat ko, si kamagayam Toryong. Nana? Kasla nakadagdag san ti parikot mo, iti kastalangam. Kailiw ko nga minan. Di ba siya? Nana? Ha, apay talaga ka di asaan nga agsublay. Awang nga rin, nana. Saan nga agsubli na jay? Talaga pinanawan na ka. Ay, basol mon sa mga me, no apay pinanawan na ka ni Basyang. Unay ka na ya, Toryong. Makapasin na yung harap nana. Parikot nan sa kanong aminti kwa. Kanayon alumsak. Ni nana mo. Pudno mat, dayta ka no ti parikot na kan ka. Ay, apo aya, no ni Maria Ide, anak kasingsing pat, pinanawan na ka, gapulang iti kinamamartek mo. Gamita, pinanawan na ka ni Basyang, gapulang iti kanayon alumsak. Ay, anya laki din. Chismosa talaga na dyan bakla dyan. Wan, isaw tinanging baga kanyak, ngam amin ang manwan no saan. Dayta ti pudno. Di kanto mga minbaliwan na ita kinausam mo iti arak. Anya nga ita, pinanawan na ka lang around. Awan mon pare. Kasla binagkat mo ti lobong, iti kasta lang ti rupam. May isa ka mo, pare. Imbis nga i-comfort na ka, kumpare. Basta pa lang, di magbagamay. Comfort nga bagbagam mo nita. Ni. Kat basol mo matinamin. No apay, apampanawan da kadagiti babae ngayon awid mo. Unay? Pare, dahito lang ti may bakakan ka. No amom nga min abatit, saan mo nga igiddan ti kanay na panagin inom itaharak? Sakit naglamin ti panawin ita. Papanan lang ay, no saan alumsak dayta. Sana ya? Ay, si kaki di mo paray. Makapasair mo tin itirik na dahil nga ibagbagamay. Oh, Ay na pare, ibagbak lang ti pudno. Anya lakit din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din! ato iti sweldo ba kay? Naitatir urayak ka. Naimbag man ta nakasweldo kayon. Ay kawan na. May nga min ni boss ita ijay site. Iso nga intin na mo iti sweldo may iti makalawas. Ay, naimbag lakit din. Adamot lang maigatang iti panghandain doon Christmas kan baro tawon. Aghanda tayo kumamot iti uray basit laang. Anya nga ro nga iti luto min tong Christmas ba kay? Uray may 1 kilo a pansit ah. May 1 kilo a salad. Kan may 1 kilo nga spaghetti mabalinan. Ay kawan na. Naimbag lang nga. Dapag sasangwan tayo ka iti openg. Ay wan, gumatang akpay gayam iti lechon manok. Iso nga mente ka na yung naibagbagat inaunang anak ta. Kawan na. Gumatang ka ba kay? Iso na lang at ibadya mo rin ta.
Dapat mo dagiti napalpalaba sa suldo kanyaw awa ko king ka. Ha? Ang mga ngaminusan kami ang makatrabaho iti do alawas. Iso nga yan anay mo day tayong tagkaw. Anya kay matilot tunta itong Christmas, kanakan. Kat si ka man, Uncle. Noanyat kahit mo iso. Maday ta ka manin ako nakaon. Inton ko nagluto ak, di yun to mamagkayatan. Nung ay agorder kay tilitsyon baboy kada bakla, Uncle. Anya, Unang, Uncle, siya akong di makamo ang bayad. ay na, ay ka mayatak ay ti dahi talan daw. Siya akong di mang bayad, Uncle. Ngam no dapay kahit malutuin, si kamatin at di makamo. Sige kanakan. Agluto ak tulatan iti pansayt. Ken nagaramit ak iti fruit salad. Da isumat ti kaya dagiti anak mau. Katuwa na, Uncle. Basta jelitsyon, siya akong di makamo. Orderum lang, Uncle. Oh, tata. Nagsaba ka man nga imay dito'y balay. Ay, wan, bakla. Excited ang aming may agorder iti lechon na pang Christmas mi kuma. Wow! Talaga lang ha? Ay katuan ah! Di ka nakakanaw timang bayad, sana siyak. Siyak lang ti agorder. Rumbang lang met nga iso tagbayad. Tatakdakkel met nga amang ti sweldo na kumpara ken ka, Uncle. Ay, naku namon. Hala ah, umunag ka pa, Uncle. Agkapita kabayatan ti panagkitam iti minumi. Ay, wan man. Pilyo ka, unti kadakkelan. Nasabat ko man ni Tata Mario itay kumare. Nagapo ka di dito eh? Ha? Ay, wanan kumare. Imay nagorder iti lechon da kano inton Christmas. Ha? Lechon ko nam kumare? Ne, api akas lamas dao kamare. Lechon ko nakarutan. Pangalaan da nga'y kumamot iti pagbayad damat. Anya? Api adamangam kanyak no pangalahan da iti pagbayad da. Kat no kayat mo akit agorder ka mat. Anya laki din na ya, Anita. Kundi order la day jay at Tata Mario. Tapno adamanin i-content da. Iti kaanak na iti Facebook. Ay, para magdamanan nga dalitsyon da. Salpag. Anya? Ala, don't worry kumare. Saan abale, talimapay mo't nga aldaw sakbay ti Christmas. Isa panunutok pa yan na imbag no agorderak mo't iti lechon. Sige. Take your time, kumare. Umay kalatan dito'y balay no kayat mo tagorder. When no, i-chat naklatan iti messenger, okay? Okay. Ay, isulakit ti agumatang dalang at iti lechon. Tapno adamanan i-content da. Awanan pain. Nay, bigbigat mat nga tumanabotob ka mat si ka Anita. Ha? Ay siguro adamanan nakaapa mo na niya. Ninanamat, awan nakaapak. Naamuak lang, anapan ka no nag-order ni Tata Mario iti lechon ni dyan da bakla pang Christmas da. Ha? Kat, anya kumano nag-order iti lechon, di agorder ka mat. Ay, katuan anana, apa isulaya ti makagatang ti lechon, anya lakit din. Anya? Manulaang aya day ta lechon. Saan lang a lechon baboy ti handamin to no Christmas. No ada lechon baboy, adamot lechon manok. Ay nagganasan Anita. Ay wan anana, iso ano kayat yo, umay kay to ibalay me. Ado ti handami ko naktomat. Malaksid iti lechon baboy kan lechon manok. Adda pay macaroni salad me, kan pansit bilao me. Adda pay lasagna, adda pay cake kan pansit. Malang araw tay bagak kinibas siyang. Apadak abakat. Tao may kami to yung balayo ang makipangan. Tay kape, palpaliiwan Anita. Ha? Kaslay tayo pa bilang-bilangam na iti kwarta ngayon tagkuking ka. Ay, wanla kay. Adanas ka nagatangak into no Christmas. Saan ang balit maminsan lang mo't iti makatawan. Anya lakit din. Anya? Iso pa nga asim ha, tasaan ka kumang agungungat ta para madlakad na tayo dayjay.
Anya, yang amin tigatangan. Agurdorak iti lechon baboy kada bakla. Anya, Wala kay, sana balik, tama minsan laang mo iti makatawan kunak manan nay. apay makaanay ti kwarta. Bilang lang. Umanay, anya lakit din. Sakto ti makaan mo amang i-budget man. Kunak man no, lechon manok tigatangan. Kumpansay, salad, kini spaghetti, kahuston. Ay saan? Saan na mabali na sa anak nga gurdar iti lechon? Anya, Jak lakit di kahit apanunutan ti tattao, asyak laang di saan ang makabaal agumatang iti lechon. Anya lakit din. ay, kaslautag palta talaga ti panagpampanunod na dyan nga, Anita. Bakla. Wan nga ro tata. Diyak lang amin kahit tagisawkin ko anak eh. Isabi na ibaklat tara sumana oy, di may dito'y balay. Nag-order ak iti lechon para inton Christmas, tapno da pagsasangwan may. Kun may sa, no bilang man ta i-content kaw, ay katawang bibiyang na dayayan ah. Dahil tangarod kat. Amin matlangan kit pakibiyangan kan ikan na iti madi akay papanan. Di pa lang ag-order mo, no kayat na. Ibagbaga na mat kat apanunutan na kano anay bag. Ag-order sa jay ko nagsumait, ang mumutin na nita. No anya ti aday ti karoba, kaya nakaadamag kay kuwana. Ay, nalaki day. Apoya, nagadumatan na ta pinalingkem, Mari Anita. Ado talaga Anya lakit din. Maminsan lang iti makatawan. Iso anas ka nga adumot at isagana. Sa bagay mo't kit niya. Mabit lang. Anang dagita imot mo nga adda istik-istik na. Si kakit di mo, kaskala ignorante mo. Anya? Paputok da ito'y. Saan lang nga sinsinan na paputok? Nginginaan na paputok adi da ito'y. Anya pa ngay. Ay kat sana all angarod. Sana all at napaputok na inton bigat. Siyempre, adi. Malaksid iti ado asagana me. Adapay paputok mo't adapay akit iti isang bot ko inton madamdama abatit a Christmas tree me. Ha? Ay kat sana all manan. Tapno mo't pintas ti presentasyon ti Christmas Eve ko naman. Tapno presentable ang maipost iti Facebook. San akas iti ipopost dagiti daduma dita nga ure naka-blurred kan nagalas ti post da kasi gilata salbag. Nalangarod. Iyawin mo na kita pinalengkem. Tapno marugyamon tagluto. Kaya nagisambot ka dagiti sa sambut mo. I-deliver minton madamdama ti lechon nyo, mare. Apay ta nagadumot, tilotwang, bakit? Ay wan ado talaga tilutwag. Ngam pangasi agulimak kalaang. Saan ka man asumanaot anay? Christmas na Christmas. Anya? Nagado bakit? Ang mga nusan tayo, ang maibos sa amin na kita, kumasayang lain. Sana parikot day tabor show. Agpadigo tayo iti karuba tapno amo damat nga ado ti handa tayo. Kang runaan na tapno amo da nga adalitso na handa tayo. Anya? Saan ka mawatan, Anita? Nay, adapay paputok ka ginatang mo. Ay, wan ada talaga. Fireworks ko naman. Saan alalakaan day ito apaputok? Nangina day ito apaputok lakay. Ay. Maminsan lang iti makatawan. Isa pa nga asim taguli magkalaang. Kunak manan. Mala, rugyam nga rurin tagluto. Uray, latang teletsyon nga i-deliver da. Nyalaki din. Napimpintas nga amang tiletsyon ahandami di Christmas. Ay pagkunama, Anita. Nakita nga min ti post na di lakay a vlogger iti Facebook. Ni Tata Mario. Simple lang ang tiletsyon da. Ngam tiletsyon may ay, adda apol iti ngiwat na kung naman.
Aniya, ay dambala talaga day di alakay. Awan am mo na. Maipapaniti pa nag-prepare tapno mayat kumamot ti buya na. Ay, sika talaga anita. Amin mutlaangan kat madlaw mo. Tinapatag-akit adahan dada ay unay kan. Ay basta, napimpintas tinaramid ko kung naktumot. Kan ba isa? Kasla dito ayan tayo kat da kami lang ti ada paputok na. Anya, ay kunaklakit din no adamot ka da Tata Mario. Takun dilitsyon damot ngam awamot. Ay, sika talaga. Ipadlaw mula ang anaghanda ka ngam saan apang handa ti panggap mo. Tapnulaang ko na ti tao nga dakwar tayo. Kasta ka day. Ninanamot. Pudno mo ti ibagbagak. Awan to pa'y nangag ko paputok dala kay Mario. Saka tilitsunda awan apol itingiwat na. Nalakit din. Hala, tata. Katkatawaan mo't na nita tilitsyon nyo edi Christmas. Ha? Tapay ka na, bakla. Nakita na kano ngamin timpos mo iti Facebook, tata. Simple la kano. Simple. Sana kasi tipos na abongga kano. Bongacious. Ha? Anya? Wen, tata. Tilitsyon nyo kano ngamin kat gagangay lang nga litsyon. Ngam tilitsyon na kano. Ada apol itingiwat na. Ay, anya laki din aya. Kita niya kumaita, no one apple tingiwat tilitsyon may. Apay, big deal na unay king kwa na. Ay, baloso nga talaga ti panagpampanuro na niya, babay. Kan amom, tata. Nakunana pa'y kano. Adito ayan tayo kat isudala ang taada paputok na edi Christmas. Anya? Oray dayta, kaya napanay bagbaga iti tao. Katuan. Amumot to na anita. Paramag nga oray saan mat akapaparamag. Salbag. Ay, yan niya laki din. Naghanda kami, tapno da pagsasangwan may. Saan kami ang naghanda, tapno da pagparamag may, da karuba. Ibagak malaking kwanan, numasabak ka. Saan ko nga may nga afford ti apal. Iso nga one apal, yung iwat tilitsyon may. Yan niya laki din. Nay, nakaskas daw. Manday ta panaguli mo, mau. Sika, Anita. Agbaro atawan na nakamulanglang ka. Ay, Kimay sa itong bigatan ti baro tawan. Apay awan handa tayaw. makitkitam lang arodan nga awan sa ludsodan pailaan. Nalaki din na. Anya? Apay awan na bati ka nagiti sweldo kanya wawa kuking ka. Ni, to sa ludsodan pailaan. Kat amumat nga ado ti handa tayo di Christmas. Manula ang ti sweldom aya. Anya? Kaya mo sa winning gastos mo amin di Christmas si kwarta tayaw. Sumardang ka man si Kabursyo. Ang mga no sa anak ang makapagtapon, mabakal ka. Ay, iso umulaga man, nakamulanglang ka lang kasta. Tawan ni gatang mo iti handa. Nalpas nga minan ti paramag mo iti December 25 kahit. Itabaro atawan, nakamulanglang ka lang. Nyalaki din. Ay, naimbag ka pa'y kumari. Baro tawon nga agbilbilang kay ti kwarta. 1,500, 2,000. Ay, wala mare. Imbayad ni Tata Mario dahil ti kanya. 10,000. Imbayad? Bay, ada utang na kan ka? Awan, mare. Nag-order manin nga mini ti lechon na pang New Year da. Anya? Abay si Kangay, mare. San ka kading agorder pang New Year yun? Saan pa'y kumari? Kinapudno na kat awan pulos kwartak ita. Awan nga rod igatang ko iti handami iti baro tawon. Abay nga awan, mare. Abay, impampaminsan mo amin na di Christmas. Wan kumari. Awan nga rod Agbarutawan ka anak lang no kastala kasi kamat. Kundilit yun iti Christmas. Aduhan dayo nga ure mula ipar para magkadagitik aruba. Naku nampay da kayo lang da paputok na. Anya nga ita. Awan lang arudhan dayo into New Year. Akaalaa. Anya nga rod. Aguray kayo latan no adagpadigo. Ay kasi kayo man. Anya laki din.
maw, no niya ti bagak itaking ka. Anita, Lakay. kita man ti lang nga nagiti ubay, ngawang pulusan tayo, itabaro ataway. Nakamulang lang tayo latan na. Agbuy-buya ka na kiti karo babi siya mga isang sagana, itanda na. Kwa. Ayun eh. No sana ka po iti kinaparamag mo, saan tayo kumakastoy? Kalati pimpiman ang ngawang pa'y pulos may luto na may. Sana bali alakay. Inaklatan dumawat iti handa na ipag ko inton madamdama. Sana bali, di pa awang pa'y makanay. Ay, nga. Ang gastos mo amin, ti kwarta di Christmas. Di ka lang pinanono, may ti sumarunong alal daw, may. Kanya lagi din na yan, ita, may. Ure! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.